Country road, please take me home to the place I belong. So hi guys. So karon, giaran sa nako akong mga gamit no. Kay lagi muli ko sa akong yutang na tawhan no. So sa dihang naabot na gyud ang adlaw nga muli nako. So ready na ang tanan. Gihatod ko sa ako ang magulang no. So gamit ang ilang sakyanan. So gihatod ko nila padulong sa airport no. So sa terminal 2 ko nila ihatod. So mo ni ang first time nako no nga sa terminal 2 ko sa ilang bag-o nga terminal. Sa dihang pagsuludan ako dire sa terminal 2 no. So since first time man ako ni, so ginalantaw pa na ako sa my screen no kung asa ko nga counter. So nakita na ako sa counter C ko. So paingon ako sa counter C no, maglinya. So ako ra ni siyang gisundan ng lalaki nga nag-una nako no. So follow with the flow ra ta. So gitagaan ako aning papel no. Dire na ako makita ako ang asa nga lingkuranan. So na ko nilabyan no nga sum na yung costume ay. So next na akong steps no. Pag human ako pag check-in so nanasag ko sa ano, scan. So i-scan ako tanan, scan nila tanan akong mga dala. So tanan nga gamit ibilin. So apil ang cellphone. Di-on gyapon ako ang kamera no para makita ninyong ilalom ba. So wa man kayo makita hinon sa ilalom. So pag human gipangkuha na ako akong mga gamit. Yeah. Ug sa dihang nakita man sa scanner god ang ako ang perfume no. So mo to gibili nila. Kay dili de pwede. So sa akong paglakaw direng dapita, nahibong ko kay murag nay kulang sa ako Mo to nga so sa nga ako na bag di nabilin dai so mo to gibalikan pa nako. So ayha pa ko nila dayon padong sa gate 16. So gate 16 ang para kami gino. So nagpaabot ko sa kadugay na kong pinaabot diring dapita sa gate 16. Nibati kog kauhaw na so nangita kog tubig. Nipalit kog tubig nila dire. So 500 ml nga tubig tag 50 so sperte ka mahal. So mo nang nibalik ko sa akong lingkura no. So inom lang tag tubig dire magpaabot sa mga pila pa ka oras no. So paghuman ako ginom tubig no. So ipangitan ako ang ilahang CR no, gilantaw nako para sad makasuway ta sa unsa ka high-tech ang lang CR. So wala agad gasugas ras kamot ba. So mo na paguman ako dito so nigawas na ko, pabalik na so paabot ako sa oras nga mo-open na gyud ang gate. Nga ako ang masudlan no. So ug sa dihang okay na gyud naa nami sa ubos no. Nagpaabot nami para masakay sa bus. So dapat masakay mi bus para ihatod mi sa mismo nga airplane no. So are naglinyar ko para lantawon na mo ang ticket no. So dayon na anak ko. So nakasakay na kog bus no. So nagpaabot ako nga maabot na mi sa airplane no. Ug sa dihang naabot na gyud mi sa airplane so naog na mi. Dahil nisaka na mi sa airplane so sa dihang na ay ang gwapa nga stewardess no. Gipa-sanitize ato ang kamot. So nakalingkod na ko sa sulod. Nya minaw tagamay sila mga instruction no for safety purposes lang. Nya wala ba ko itapad dire naglingkod do. Way ganahan jud matapad nako so nako sa window side so nindot kayo. So mo to padulong na mig mulupad na mi. Stay ang airplane dai mulupad na. So naka take off na mi. So kini inyo nakita karon mo na nang ang Cebu no. So goodbye Cebu na. See you na lang when I see you. So kini inyo nakita na sad is pila ra may biyahe mo na nang Bohol no. So dali ra kaayo. Yung pahitsit-hitsit tayon pachuy-chuy bagay. Among goy nilabay gud. Nay mulabay ng stewardess ba pachuy-chuy dayon atik. So mo to pila ra may biyahe no. Dali ra kayo. Murag na abtan og 30 minutos so nakita na ang ako ang lugar nga natawhan no, ang isla sa Camiguin. So perti ning bawda ning kawanangan ani dapita so kusuking hangin no. Perti ka bawd. Nya nagkaduol na
para landing na sad. So mao na niya mo ang pag-landing. So pwede na gid manaog. So nanaog na ko. O syempre padulong ta sa arrival no. So dapat mahunong pa ko dire kay ihunong ko para sa pag-check sa acceptance no og QR code. So mao na ilang requirements. So ang nagtabo nako so ang akong nguyuan mo nagkuha nako. Bis tabot ako sa kuha na. Amo pero mo ang galay. Layo pa kayo. So lain ti panahon dire sa amo kay murag kauwanon. So sa wakas no nakaabot na gigo sa amohang balay. So after 3 years. So ang tawra sa among balay pag-abot nako so ang ako arang mama no kay ang akong papa napay gilakaw. So mao ni ako ang mama. So kay mao ra man ning katapusan sa akong video. Bye-bye.